Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. Unsay mahitabo kanimo kung init pirmi imong ulo? Kaya ba nimo pugngan ang kainit sa imong ulo? Kaya ba nimo pugngan ang mga sapot nga naa kanimo? Sa bisan unsang butang ikaw dali rang sakutol? Gusto ka bang masolusyonan kini? Kung ready ka na, welcome sa ato ang programa sa Kwarta ug ang Pamilya dinhi sa 90.5 FM Dance Radio Santo Tomas. Yes, ani kita karon nagpalanog-lanog sa 90.5 FM. Ang imong higala, usa ka amigo nimo, si One Friend Joe Gasita. Ani ana pud kita? Yes, ang programa ang Kwarta ug ang Pamilya, ang programa nga puno sa pagtulun-an ug inspirasyon. Yes, para sa nangaon karon, nangaon para sa ilang tiyan, si nanay, si tatay, si ati, si kuya, lulu ug lula, padayon sa pagkaon. Kaon para sa imuhang lawas og ato kining kanon kining mga pagdulunan nga atong hisgutan karon dinhi sa Kwarta ug ang Pamilya. Hamubo lamang kining nga programa alas 12 imidya hangtod sa alauna sa hapon. Yes, hamubo lamang kini apan atong paningkamutan nga kini atong mapuslan. Maayong pagpaminaw dai diha sa atong amigo no, atong avid listener si Archer Kaga diha sa Kinamayan. Sir, maayong pagpaminaw. Una kita matusunahan ato sa paminawon kining ato ang mga sponsor niining ato ang programa. Para sa among dream house dito sa St. Michael Multi-Purpose Cooperative. Wow, mama. Baba ng permintay ang madunggan sa radyo. Ito garantisado ang mas payang servisyo? Oo, mga pare. Tama kito diha. Eh, pare. Manato sa me. Basta manumarag to. O ato me sa St. Michael Multi-Purpose Cooperative. Eh, magplano me mapatukot sa akong dream house. Ang St. Michael Multi-Purpose Cooperative nagatanya sa ilang mga servisyo kasama sa pension loan, microfinance loan, short-term loan, salary loan, commercial loan, agricultural loan, kung uban pa. Naanay mo ta sa public market, Santa Street, Federal 2, Santo Tomas, Davao del Norte, at ang sa Double Tree House. O pwede mo tawagan sa ilang numero 084-89-1568. Same, find out all my purpose cover. You're in number one, multi-purpose cooperative in San Protomax. Oh, B.O. Oh, B.O. Agricultural loan, commercial loan, salary loan, o uban pa. Yanay mo ta sa Borough 2, Federal 1, Santo Tomas, Davao del Norte. O pinong matawagan sa 0916-475-8222. Santo Tomas, Multi-Purpose Transport Service Cooperative. Ang servisyo ka na na. Dance Radio 90.5 FM. Thought you were the best. I guess I always will.
Maayong udto ka na tong tanan. Yes, aniya na pud kita. Sa laing udto sa kwarta ug ang pamilya. Ug atong isigutan karon, continuation sa atong isigutan kagahapon. Nganong si Samson? Nganong init magkayang ulo ni Samson sa mga white tulik? Pinood ka na. Si Samson init kayo ang iyong ulo sa mga white tulik ba? Muna nga, nag-wonder yun ko, nganong init kayo iyang ulo na mga white tulik? Kung saan maghihinungdanan nga? Ang temper, dili makontrol ni Samson ang iyang temper. Nganong man nga dili niya makontrol ang iyang temper? Ang iyahang kasuko niya ba? Bukal-bukal magod siya huwag makakita siyang taong may tuli. Kulbaan yun din yung may tuli. Busa ikaw pagpatuli na, uy, basig makitaan kang Samson. Ha? Delikado kayo. Huh? Nga naman ha, nga init kaya yung ulo. Katong nagulitaw na ni si Samson, nakita siya og sa kadalaga dito sa lugar sa Israel nga ginganlan og timla. Ang kining timla, lugar ni sa Israel nga murabog Santo Tomas ba o niya nga rin Pantaron, yun na ba? Na sa Pantaron, nakakita og dalaga si Samson. Unyaging na niya yung mama og papa nga, ma, kuha atong babae dito kay ako ang pangasawon. Anaingon niya ang mama og papa nga, nganong ka na maimuhang pangasawon nga, anak mo na sa waituli. Muna hindi ka nagsugod. Anak na sa waituli ang unang babae nga naibuga ni Samson. Unyaging siya nga, dili, kana yun ako ang gusto. Kana yun siya, bahalag anak na sa waituli. Dotoon man, nagkikumbira sila. So nagkikumbira, pito ka doon. Ang kauna na yung panahon di ay makikumbira ka sa imuhang mga magustuhan. Pito ka adlaw pag yun ang kumbira ni mo. Sa pagkumbira ninyo, sa imuhang pamamagustong maibugan, una mo kaslon, diha may mga, diha sa inyuhang pagkumbira, na diha magsugod ang berso-berso, ganoon ko man siguro ng berso-berso, mga tagtigmo-tigmo. Nga, nagpatigmo si Samson. Oh, nagpatigmo siya. Ang iyahang patigmo, ang premium sa iyahang patigmo ni Samson, 30 ka nindot ng mga sanina. 30 ka mga nindot sa sanina. Uguban pa, 30 ka buok. Kay muna iyahang patigmo, ang makatubag sa iyahang patigmo, iyahang tagaan o mga sanina. 30 ka buok. Gani ha? Natag-anan ang iyahang tigmo. O ang 30 nga, diha nagsugod ang temper ni Samson nga dili niya makontrol. Iguna na siya. So ang iyang tigmo, kung ikaw pud karon, akong basahon ang tigmo ni Samson, kung makatubag ka, aduna kay radio nga madawat dinhi sa atoang radio pa premium sa kwarta ug ang pamilya karong udto ha. Yes, kung makatag-an ka niining atoang tigmo nga gigamit ni Samson. Unsa man ang tigmo niya? Basahon ako sa English ang tigmo ug basahon pud ako sa Tagalog. At sa Bisaya, ready ka na? Ready ka na ha? Dili ka na ko ni sa balik-balikon kay mahurot tong oras, gamay lang atong oras sama sa tong giingon. Ang tigmo ni Samson ngayon di premiuhan og 30 pero dinhi sa atong programa karon premiuhan nato og radio nga atong radio pa premium sa kwarta og ang pamilya katong radio nga ipanghatag nato karon isa lang mo daw ga ang unang makatubag niini makadawat og yes makadawat og radio akong basahon out of the eater came something to eat out of the strong came something sweet muna siya sa English usbon ako out of the eater came something to eat. Out of the strong, came something sweet. O, sa Bisaya pa, basahon ako sa Bisaya, iduha man eh, gikanvert man eh. Gikan sa manunukob, migula ang makaon. Gikan sa kusgan, migula ang tamis. O, kung nakabalog ka sa tubag, text na! Sa ato ang text line din sa kwarta o gang pamilya sa 0916-2670-155. Yes, kung nakabalog ka sa tubag, may pagpaniod to dahil kang Glinda na dila diha, no? Maayong pagpaniod to kanimo diha, madam. Welcome sa tong programa sa kwarta o gang pamilya. Mga nadila pamili, yes, welcome kanimo diha. O, nakuha na nimo to, ang ato ang tubag. Review ha lang ang ato ang live sa Facebook kung wala pa nimo nakuha ha. Usbon ko, gikan sa manunukob, migula ang makaon. Gikan sa kusgan, migula ang tamis. Unsa man, ya, kanindot no? Nindot mo na tigmo ni Samson nga gipremyuhan niya og 30 ka tao nga nagsugod ang iyang temper nga dili na niya makontrol. Ngano man, ang babae nga iyang naibugan dito sa timla. Usa ka anak sa dili tinuli, anak sa pisot ba? Gilaw-gawa kita ning istoryahan ni Samson eh. Ngano man jud nga kanima jud mga pisot niya ang giinitan oi. Nga ingon ana ba? So, kung ikaw karon na usa ka babae nga naibugan unya ang katong mga gustong mutag-an sa tigbo ni Samson, mga Pilistihanon po dito, mga tao po ditong way tuli, mga pisot po ba? So, karon iya ang gitinggiling laging na itong pamanunong awasawa ho ni Samson nga, pangutan na si Samson, huwag kung sa tubag ni anang ihang tigmo,
kahit nung dili ganit ni mo na panang tubago ng tigmo anak, idili ni mo na tubago ng tigmo ni Samson, pamatyo na ko na imong pamilya, muto na hadlok ang babae, ang pangasawuro ni Samson, sige siya hangyo, ginaling lang niya si Samson, ginaling lang niya si Samson, o tuod man, sa ikapito kaadlaw, napugos yun o gahatag si Samson sa tubag dito sa iyang pangasawuro. O dito nagsugod ang kalbaryo sa kinabuhi ni Samson. Ang unang babae nga nilingla sa iyaha, katungkunan niyang pangasawuron nga taga-timla. O nahatag niya. O di utuod man dito sa pagtubag sa igmo nga 30 kabog, nipatay si Samson og 30 katao. O gipanguhaan niya og sanina o gihatag dito sa nakatubag. Imagine mo na, sa katulang tigmo, nipatay si Samson og mga 30 kataong way tuli. Wala pa'y tuli. Galugawa. Pasahar ko niyo ang story ni Samson. Ang katong mga pisot na matuhi, ang pamatyon po, kung natuli ka, libre ka. Mo na yung galugawa. Pero ang kaning story sa Bible, ato alang basahon, umusap doon, ang, sa English pa na siya, uncircumcised ba? Kanang wala na pikas ang ilahang kwan ba? Ang atong organ mo na ilang basabot dito. So, ingon na siya kasimple, no? Na siya kasimple. So, kung nakuha na ni mo to, ang ato ang tigmo ni Samson, ayaw kailangan na, kay gamayran ni atong uras, wala pa nakadungog sa tigmo ni Samson, atong basahon. Kung makatubag ka, magkadawat ka sa ato ang radio pa-premio dinhi sa 90.5 FM. Pusbon ako, gikan sa manunog ko, migula ang makaon. Gikan sa kusgan, migula ang tamis, unsa man. Kagilo, paminawon. So, muna na lang siya kasimple. So, ano man ngayon na? So, since karon kay natubag man to siya, nasuko si Samson o nang luod sa iyang ugang anon. Paglakaw ni Samson, ang iyahang pangasaw nun, gihatag nga to sa iyang amigo. Ingon na lang di siya kasimpol. Karon pagbalik ni Samson, ingon siya nga, asa naman ako ang asawa? Ingon, ang iyong ugang anon po nga. Amo nang gihatag dito sa iyong amigo, abinamog nang luod ka. Ni samot o kasuko si Samson. Ang tanang trigo nga gitanong sa mga way tuli. Ang tanan ha? Katong wala dili tinuli ng mga tao ang tanang tanong nila mura bang humay sa ato din dito sila trigo gipang sunog tanan ni Samson pare kung ginawa ko so kung dili din mo makontrol imo ang temper imo na ana kay ang iyang asawa mang gihatag nga to siya ang amigo sa iyang ugangan nga ingon lang iyang ugangan nga ana may iyang manghudya mas gwapo pa man si imo ang asawa kanin lang imo ha di ba kung si Samson ingon ana gipang sunog niya tanang trigoan ingon ana kainit ang iyang ulo nga nakainit ang iyang ulo. Ina na kainit ha. So ang tree na yan ang text dire on nangayo og kanang clue, ma nangay sang clue. Yes, ang clue asa basahan ninyo ang sulat sa Judges or maghuhukom dinhi sa Biblia sa Old Testament. Naa diha tanan. Yes, pre, dali pre, coming. Dali pre, kay magulat ko nimo init kay dire, mga pita og giang copy. Dali dire pre. Kay natuli ra magaka. Gilagaway. Anhi dire kay ang istorya nitag mga way tuli dinhi. Ngana ang kinabuhi ni Samson no. Init kayo ang iyang ulo. Pero bisag tan-aw nimo kining mga Israelites sa una, supo gud sa mga Palestino. Ka bisan si paano ni King David, ang mga katong gulayat og David pun, wa puy tuli ang gisgutan dito. Kining mga wa puy tuli pun. So, ngana siya kasimple. Ngana kasimple ang atong gisgutan karon. Nga ang kainit sa ulo ni Samson dili niya makontrol og mao'y hinungdan sa dakong kagubot nila. Yes, tinood ka na nga ang sa during time ni Samson. Nahimo siyang leader. Nahimo siyang leader for 20 years dito sa iyang lugar. Nahimo siyang leader niya na. So, nahimo siyang leader nga init kayo ulo. Ug unsay nahitabo sa iyaha? Ang mga taong nakapalibot sa iyaha tungod sa iyang kainit ug ulo permanente, nangita og pamaagi nga mapildi siya. Wala gud siya'y lain nga imagine po nimo ang kakusgan ni Samson dili hitukngan. Gapuso nimo pisi sa kabaw si Samson, duhaon pa niyong paglukot na, mura lang daw naghilog nga iyahang bugtuon, marghilong nasunog, inigbira niya na, grabing kakusgan niya, no? So, kinsa man, for 20 years, ha? For 20 years, nahimong leader, nahimong maghuhukom si Samson during sa iyahang time, for 20 years. Pero nihuman siya, nadili maayo ang iyahang paghuman. Imagino ni mo na, magpatay siya o sa kalibo katao, single-handedly, silang kakamot iyahang gamiton, pakikusgan na gidi ay. So, imagino ni mo na, so bisag unsa ka kusgan nimo kung dili ka kabalo sa imuhang kontrol sa imuhang kaugalingon wala ka gikapaingnan. Tinuod ka na kung dili nato makontrol ang atong kaugalingon dili gyud kita magdugay kusog kayo ang atong pagsugod pero ang atong paghuman impas perting hinaya ingon ana siya kasimple sa atong kinabuhi kung yes tungod kay ang atong kinabuhi nanginahanglan tag duha ka butang ha duha ka butang
unsa man ang duha ka butang atong gigisgutan? Kapasidad kanang kusog nimo, talent nimo, abilidad nimo, o unsa pa? Kanang imuhang karakter. Si Samson walay karakter ni ana. Gilaliman kag masuko siya, sunugon tanang tanom. Di perting sukuha sa mga wepoy tuli. Nag-away, nag-hinoon siya, nag-maayo. Pila ni magkagibagsunog niya tanang mga tanong na trigo. Di suko kayo sa yahapon. Ang gipahima sila, kabalo kagsikin siya, kadong iyahang gipangasawa o gayong ugangan, gipang sunog po. Ni Samut o kasuko si Samson. Pila ni magkag iyang ugangan o gayong asawa, gipang sunog. Na ang iyahang mga kalagot ba, nabalos-balos na sila during that time. So, ingon na siya, nga ang kainit sa ulo ni Samson, makakita siya o mga way tuli, patay, retso na. Kung nang magmasaway tuli, magdinaganay, huwag makakita ang Samson. So ikaw, natuli ka na, huwag kay problema. Pero pisot pagaling ka, Diyos, ginuha ko ayaw yung pakita ang Samson. Diyos ko, Lord. Speaking of way tuli, abot na yun. So yun na siya kasi po na itong kinabuhi ba, no? So kung gusto ka nga maayo ang atong kahintang sa atuang mga isig kataw, sa atong pamilya, sa atong silingan, sa atong komunidad, tanaw na ito atong temper. Tanaw na to kung init sa kainit sa itong ulo, makontrol pa ba na ito? Masing naparehas ng Samson, nga puros kaaway na ang gipangita. Puros ang tanaw sa tao, puros way tuli. Kaya nga po, kung sabi, nakaon mo na ninyo, nga, kana mag-initan, ginanya ang ulo ng mga pisot. Nga, ilugaw ba dyan na itong segment karon ron? Malahi, una na ito niya itong topic ko, hindi nataan ng Samson. Kaya puros lain, kaya paminahon po ba, no? Pero sige lang, kaya naaman na sa Biblia, ito raman na siyang gihimay-himay umayo. Karon nakatubag ka na sa itong pangutana, no? So kung nakatubag ka na sa itong ikaduhang hint na ito, ikaduhang hint na ito sa ito ang programa karon. Kung clue, ikaduhang clue na ito, no? Mabasa na ito, no? Sa chapter 13 to 16. Basahan na diha, kaya makabulok ka sa tubag na ang ihang tigmo-tigmo, ang agibutang din ni Samson, ang iingon niya, gikan sa manunukog, migula ang makaon. Gikan sa kusgan, migula ang tamis, unsa man, ha? Og naa, na masiguro ng Dr. Lab, dami nakatubag sa itong patigmo-tigmo. Murag puros man ang ayo o guwan. Ah, nanay nakatubag daw. So, nanay nakatubag. Naapalay ni tubag. Pero okay, siguro, tama po. Sige, atong basahon. Kinsa man ang hintubag ya. Naanay ni tubag daw, ha? Tagaan na ito, maayong kuha ni sila. Naayong mga hint. Mm-hmm. Ang hint, nga unang hint, duha may tubag ni kombinasyon na niya. Ang unang paggawas ni Samson, nga gipatay niya sa usa lamang niya kakamot, usa ka leon. Ah, gipatay niya sa usa kakamot. Gikunis-kunis lang niya. Maunay unang nga tubag. Ha? Unay-unay nga tubag. Kanang una niyang ipatay. Usa ka leon. Ipunis-punis lang niya. Sa usa ka kusgan, igawas ang makaon. Unsa man ang kusgan? Unsa man ang kusgan, ha? Ang kusgan, usa ka leon. Maunay unang tubag. O, sa gikan sa manunukob, unsa man ang manunukob? Ha? Diba? Leon, migula ang makaon. Ha? Kana, may problema na ito karun. Gikan sa kusgan, migula ang tamis. Ha? Gawin, kalami usap ng mga tamis, no? Sama sa asukar, kagilok. Hindi yung nana, pero kinahanglan magpatuli, bita. Kay lisukado, kay makitaan ang Samson. O, nanay hintubag ko daw. O, dili lang. Dito ka take sa ito ang kwan. Sa 0916-2670-155. Dito ha, subo na kuha 0916-2670-155. Dito pag take sa imuang tubag kay naghulat si Dr. Lab sa imuang tubag, ha? Nanay mga nakatubag, Dr. Lab. No niya nga ito ang tubag, Dr. Love. Basig na na yung nakatubag diha. Sa ato ang, yes, sa ato ang mangpapremyo. Sa UAE, sa UAE, no? Sa United Arab Emirates, sa Dubai. Na po rin diha ang ato mga amigang OFW nang tanaw po sa itong programa. Yes, ayaw mo pag mo'y maoy diha, ayaw mo pag inisog diha. Kay base no niya, ipanood mong sako diha sa ato ang mga kanang naa diha ta, sa Palestina, sa Palestino. Kanang pangutan na, natuli na ba na sila? Kaya, yun, dugay naman po ganyan. Pila 2,000 years pa, natuli na po siguro na sila. Eh? 2,000 years pa maning Biblia na sulat ni niya karon. Pero dugay-dugay na magiging siya mga panghitabo. Siguro, wapoy doktor siguro sa una, wapoy mamamakang. Kisa ba ito yung nagkatuli sa kuha? Eh? Nga pakang naman ito gituli po sa kuha. Delikado ginay po kayo no, sa panahon, unang panahon. Nga magkitaan kang Samson, niya wag kay tuli. Agoy, patay ka rin so. Puspusan ka niya rin so. Huwag ka ng panga sa asno, kanang ngipon sa asno, may ibunal sa imuha. Gilaliman ka na. O, oh, may pagpaminaw dahil kang Sir Julito Talatayod, no? Sir, welcome sa itong programa sa Kwarta Huwag ang Pamilya. Kang Sheila May Baclayon, Lopez, no? May pagpaminaw sa itong programa. Uban, sa ito ang Amigo Action ng Solusyon. Aniapod ka na ito, naminaw ka ron. Bong, Lopez. Sir, may pagpaminaw. Welcome sa itong programa sa Kwarta Huwag ang Pamilya. Yes, aniap kita ka ron din. Lekang kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Sama sa kong kinon, kaganingan. Gamay na itong oras karon. Alauna imidya hangtod, alas 12 imidya hangtod sa alauna sa hapon. Atong paningkamutan, nga kini atong mapusulan. Inood ka na.
tinood ka na. Nanay nakatubag Dugro Lab? Dugos. Dugos. Dugos og? Wala, Dugos Radio. Duha ang tubag. Dapat duha ang tubag. Ang nanay tubag rin, Dugos. Yes! Tama ka, Dugos, pero kulang. Mm-hmm. Dungagi pa, dungagi. Sinugusab. Dungagi ugusab ha, dungagi pag-text. Duha ang tubag. Kusgan og tamis. O, unsa man ang kusgan? Manunukob og tamis. Unsa man ang? Kung kabalo ka sa tubag, isin na. Makay, makaradyo ka na sa tuang pangutana. Kung sa ganito ito, tigmo, ganito ito lang. Ang tigmo ni Samson, din sa tuang programa. Wala kayo kung nagpatigmo, pero kaning segment lang na ito, nagkataon lang yun nga. Ang istorya ni Samson, nagpatigmo siya o diha nagsugod ang dili niya makontrol ang iyang temper. Tungod kinipatay siya og 30 katao, tungod lang aning tigmo. Ah. Imagine mo, kini nga tigmo, himpatay siya og 30 katao para iyang ipremyo. Ang kakulba, wala ini, oy. No? O, basahon ha, gikan sa manunukob, migula ang makaon. Gikan sa kusgan, migula ang tamis. Unsa man. Wala ini siya, kung manguyab ka diyan itong unang panahon, sa panahon ni Samson, magkumbira kag pito ka adlaw. Sa pagkumbira nimo og pito ka adlaw, magtigmo-tigmo mo, magbirso-birso mo, unsa pa nang uban nga ginahimo nila diha during sa time nga bago kaabot na kay bata pa magugo. Pero panahon pa na ni Dr. Love kay ilam nga iyang edad. So ingon na siya. Gamay na lang jud atong oras nga ibilin. Gusto si Archer kagad ay gusto pud mo tubag sa imong tubag boss, unsa imong tubag diha boss sa imong atong pangutana? Basahan ang Biblia. Basahan na, gikan sa nasa Judges or nasa maghuhukom sa chapter 13 to 16. Basahan na. Kaya na diha ang istorya ni Samson. Sikat na ni Samson na ni karon. Kabalo na sila agun sa ning istorya ni Samson. So, tutulad, tanawa daw niya diha. Og nanay na katubag sa toang pangutana. Manunukob og tamis unsa na siya. Muna'y hint sa ito ang yes, tubag. Muna'y hint na ito. Yes, gamay na lang yun ang ibilin sa itong oras. Og happy na kita muman. Leon og Dugos. Yes, kinsa nang nakatubag og Leon og Dugos. Why pangalan? Why pangalan? Ay number, pakitext ko kanang nabag og Leon og Dugos. Pakisend sa imuhang pangalan. Kaya atong basahon, dali, kaya masing maunahan ka. Dali na yun. Ang numero, ang number, Dr. Love, tanaw na to. Ang number sa nakatubag, yes, naanagin na katubag. 71795. Ang last number, 71795 ang nakatubag. Yes, congratulations ka rin mo. Tinood ka na. Ang atong tubag sa ato ang pangutana, manunukob usa ka Leon. Tamis ang Dugos. Mao ka na itubag sa ato. Ug kanang tubag nakatubag na nagiilad sa katong nakatubag. Ang nakatubag ana during sa time ha, giilad niya ang katong pangasaw uno ni Samson. Sa pag-ilad niya nito, perting sukuan ni Samson nang luod siya og maayo. Kanawa, nipatay siya og 30 ka tao. So ingon ana ka kulba si Samson mangluod. Ingon ana ka init ang iyang ulo. So kung imuna na kainit ang imong ulo, kakulba nimo. Bisan imuna na madili man ato kaya ang patay pati man imong kulba ang imuna na pod kapod. Pero tan-aw na to. Kung unsa dili man ta mo patay og tao, pero sa tong pulong nga gibuhian ngadto sa tong isig ka tao nga mura siya og samad sa tong kasing-kasing. Ang gingon pa ni Sir Nibungabong nga chairman sa Chamber of Commerce, mawala man ang samad, maayo man ang samad, pero ang piklat nga nahibilin sa samad nga imong gihimo sa pagpasakit nimo sa pagbuhi og mga pulong nga sakit sa imong isig katawo, dili na gid mawala. Napagingon si Bung Lupis nga ingon siya nga makapasaylo man ta, pero dili ta kalimot. My God, I hate drugs. So, mo nagingon ako ba? Mao na igiingon nato nga kung ang kainit sa imong ulo kung dili nimo makontrol, perting problema ha. Perting problema ha. Tinuod jud kana nga ang samad sa nga gihimo sa mga pulong nga gibuhian nimo kanang imong baba nga sakit kaayo manulti, sakit kaayo og binulbuhian sa imong sinultihan, sakit mulapos ngadto sa imong kasing-kasing, mawala ang samad. Pero ang piklat dili gyud mawala. Tinuod ka na. Dili magdumot, pero dili lang kalimot. Dili daw po daw magdumot. Dili ka balo magdumot, pero dili sa kalimot. Unsao na lang na ito na. Muna karon nga i-control na ito ato ang temper. Dili tamang pinarehas kang Samson. Kung hinoon, for 20 years, nahimo siyang leader sa Israel. Muna na siya tungod sa Gaza nga gihatag kaniya. Pero wala siya mo pinis o strong. Nga naman, tungod kay wala siya ay karakter. Aduna siya ay kapasidad. Pero wala siya yung karakter. Igo na siguro ka na. Natubag na ang atong pangutana. Dr. Lab, na ba yung nakatubag at taga-asap siya? Nag-text pa. Sige, si Dr. Lab na lang mo announce sa tubag na IAAA abilidad. Yes, na po yung tubag. Si Sammy Servira, naulahin na jug ka, boss. Dagang kayong salamat, no? Wala na kita igong oras sa ngalan sa kwarta o gang pamilya dinhi sa 90.5 FM Dance Radio sa Tutumas. Daghan kayong salamat sa imong pagpaminaw.
daghang kay salamat. Oh, ugma, kita dapat kita. Hmm? Unsaon pagkahibalo kung tinuod ba nga nahigugma ang imong uyab ug imong asawa kanimo? Yes, tinuod kana. Katong tanawon, kung tinuod ba nga nahigugma kining gipanguyaban ni Samson kaniya? Kining mga si Delilah katong una nang gipanguyaban kung unsaon pagkahibalo nga true love ang gihatag ni Simuha? Tanaw na to. Gusto kang kahibalo? Ugma, kita-kita na po kita din hi sa 90.5 FM Dance Radio Santo Tomas sa kwarta ug ang pamilya. Ang programa nga puno sa inspirasyon. Yes, sa kwarta ug pamilya. Daghang salamat ug mayong udto kanatong tanan.